bite ani. Agay! Nga. So may ganit din nato dari. Kabog na rin mga diri. Hi guys, so karon guys, nalasad ko yung magic sa inyo guys. Guys, muto ba mo guys nga ang kaning lastik ko, kaya na ko siya, di ba naman ni siya dare. Muto ba mo nga kanay siya, mawalhin ni siya dare. Kumuto guys, tanawa na nyo ha. Watch and learn. Ha? Wah. Makita mata. Wow! Ang mga niwang, pwede pa na mo tambok. Ang mga pobre, pwede pa po na mo dato. Ang mga itom, pwede pa po na mo puti. Pero ang putot, di na mo buhok. Wa na ay pag-asa. Wow! No. Ma, pwede sa kuha ni mo, babe? Oh, Agay! Wow, wala siya na lagi kayo na. di kuha ni mo, babe? Puro kay rabbit. Sana all.